Kagwapa sa isda. Wow. Wow, kagwapa sa isda. Dili manggod dili. Ay mo eyeliner sige. Dili manggod. Ulahi man mo eyeliner good youth. Kaya para dili siya makuan kana mo emphasize. So una ko naman to balay-balay. Pwede dahil siya kuptan, dili dahil siya mamaak. Basta di lang siguro siya masakitan. Dili siya maipit. Basta di siya masakitan, di jud ko nagyan. Tama kaayo. Hala, kahadlok. Video mo yan. Very ang nice na lugar na agan guys. Honey with the red rice. Dito na mo ang Tibuok, Davao City. Ngunit siya ang overlooking. Mauni ang kananan sa Jack Rides guys. Hindot kayo lang overlooking oh. Nakita dito siya ang Tibuok, Davao. Ngunit siya. Kaya fresh kayo dari nga lugar.